Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. May mga mabdos gyud nga ingon ana day maglipong-lipong. Suway day kaseng. Wa, pero nahibaw ko. Aw, bani ko be. Kay ko. Ganina rin yun nila kong gipungan sing. Ako sa ba? Ako ihi ba? O bani ko kay. Masaag niya ako. Pangutanan na lang god. Ay, o bani na lang gud. Sige na lang oy. Ay, mangihi na lang pug ko. Day tabion na ninyo day ha. Minuti, Ayaw kupting ako kamot mo pa. dili ka na makalikan ako. Ako ang ama niya na, dili ba? Unsa? Ako, dili ba? Buhi ko. Unsa ba? Nasayad ko. Ako yung ama na ng bata nga nasi mo sa bakan. Dili ikaw. Si Armando. Ako. Nainumdum ko kanong sa ating kamahilabti, Minuti. Unsa? Nasayad kong ako ka na. Wa ko'y katungod nga mangang kuning bata nga nias akong sabakan. Dili ka ang ayang mamahimong amahan. Dili ikaw ang amahaning akong gisabak. Dili. Minuti, Erik ayaw ko gaksa. Buhi ko. Unsa ba? andam ko mga mahanan ng imong gisapak. Nabuang ka na ba? Oo, nabuang ko. Nabuang ang tingli ko. Ug ikaw hinungdan ni. Ikaw. Erik, buhiin ako. Minuti. Buhi ko. Ayaw ko gaksa. Melody? May nito mo ba rin samtang wa ako? Oh. Nalipong siya pag-usap, Dad. May nagani kay ako siyang nasaw. Mao ba? Kung mao ka na, di na lang tayo magawas sugda yun, ha? Dili lang una ka sa ospital. Mas matiman ka din. Natural ako na kinagibati na ako. Kaya nagsabak ko. Matod pang nalusing. Busawa ni ko daw, Armando. Tana, gusto na ko mo pauli. Ay, salamat ako. Nakauli na kita. Makahigda, di kong tarong sa kong kwarto. Duka, naging kay ko. Sa naurasa. So, napos kwarto na ko na ya. Armando. Sige, tiyak. Ito, teka si Mulawag. Sige. Mauna na ko. Nga naman si Daddy nga magkaatiman mo. Sige, salamat. Iho, Eric, salamat kayo sa imong concern kang Melody. No problem, Dad. Ako ang inaasi mo kiliran karon, Melody. Ako. Ug dili si Daddy. Naglakot ko. Naglakot ko tungkol kay... Wa ako'y mahimo. Gawa sa pagpadaplin. Sa pagpailog. Gusto kong unungan si Melody. Gusto ko siyang kaksul. Hagkan. Ug sultihan nga mahal ko siya. Ritse. Di mo kabuot ka mo angkon, pero... Mahal ko na siya. Mahal ta ka, Melody. Ay, di ka lang. Sa matumilagubos gawas. Kaya to, albaya, abasog po'y magtubo taan eh. May magsaba-saba sa din eh. Mga naman sab noon. Kator bang kausa. Pero nga no mga to. Parang tugbong-bong gisumbag. Daw re, bahala mo di ay. Bugnaw kaya kong kwarto. Tog ko. Wa na mausbi, Milapay lalagi to sa tungod. Basi kubog og biparag lang sa bongbong.
Nakurat ka ba ka? Saman, wa bang magsakit yung mga tiyan? Wa, Ang bingig nga to ka na ka. Ibobotan niya ang dala na itong pagmahal. Ihatag ta niya kutob sa itong mabot. Armando. Baby, mahal ka ni Daddy, ha? Mahal ko kay ka mo ni Mami. Busam, ampingan ko ka mo. Kutob sa kumahimo. Armando. Kanang kabalaka ang ikipati ka kanina. Diyang nabati niya nga tuwa sa ospital ang iyang babae. Ug ang buang kong anak, miuban pa niya sa pag-ato ni Armando sa ospital. Buset! Oh, Eric, may kinauli ka na. Unsa man, patay na ba ang kabit sa imong amahan? Don't you walk out on me, Eric! I'm your mother! Gipangutan at katubag ako! Nagkagawa sa Smilodis Hospital. Shit! Nga naman wa man siya mamatay, ano mawad, ano kong problema? Mami, ay pasulting sa mana. So, nabala ka kausap na itong babayana? Ha? Nakuha na sab niya ang imong simpatiya, Eric? Eric! Balik din, Eric! Mga buset! Ah! Mamatay na unta ka na babayana! Mamatay na unta siya! Gaw. Matasa, uy. Bida ni mo. Magkawatan naman ka din, hey. Uy, Saan ka? Jerome. Hmm. Niya ka maligay sud sa akong kwarto. Iyot sa ba mo pagsud? Ako pa. Uy, sige ko panawag ni mo pero di man ka mo tubag. Di sab ka mo reply sa akong mga text. Suman, ramag nilikay na kanako, gaw. Likay good. Hmm. Busy lang gaw. Nganom dayon ta, ha? Duka parawan ako gaw. Uy, Kato kung akong gitext ni mo, good. asa dugaw ba? Kadtong pangayoon ako ang inyong video ni Agatha. Ha? Ambi to ba? Kuan gaw kanang buang nga gaw kanang nairis ko sa akong Nang iris ka? Yung mag-iris? nang iris ko sa akong mga video sa akong cellphone. Uy! Naapil man akong iris. Tiya, Wag yun ako tuyo agaw. Sorry yun, ha? gaw, saman. Gibuangan ka na ako, gaw. Gaw, Tarong, ha? why? Ikaw pa? Binuangan ko down. Nairis lagi na ako, gaw. Mauna. Ano ka, ba na ako, gaw, eh? Mutiwas akong katog, ha? Be, patanawa ko sa mong cellphone, be. Ha? Ambe! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!